Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw nining tunguro karon ani usab kini ang tulumanon sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio, pinasingkasing nga magadapit kaninyo og magapanghinaot nga unta kamong tanan karon sa inyong pagpaluna sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan na kamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas, din mo'y magamit natong puhunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga gitudlo ni Master Ricaramo padayon sab nga among gitudlo kaninyo. O kung may basahon man nga mga libro nga gipanggamit namo isip referensya, gigamit kini dili para mahimong Biblia, para dili kini gigamit nga dili masupak ang Biblia. O niining tungura karon sa tanang makaigsunan, kumusta kaning tanan sa inyong pagsunod labi na sa mga chapter president sa nagakalilain nga mga dapit din nag-abaga og nag-angkon usab sila sa radio station para maialagan kining maong tulumanon. Og sa gyapon padayon ang atong mga hiniusang pagkatigom, no, dili pa lang dugay pero may atong timan-an sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna, Marso 10 og ang Agosto 19 og ang Disyembre 29. O para sa tanang makaigsunan nga atong binulan alang sa makugyon sa paghatag para sa atong PBCM Palace Reconstruction padayon gyapon kana. O kumusta sa entero sa PBCM compound sa inyong pagsunod nining maong programa. Og nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba nangumusta kaniyong tanan mga kaigsunan. Ug ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebangelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug makaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Katambayayo usab karon sa pagtuon sa mga kamaturan nga mong igahatod kaninyo. Og ninigayon na ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pag ebangelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Makiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamaturan. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 26 na ka mga radio station nga mabati ang programa Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Og dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixki o Teleradyo Cagayan de Oro City mabati ang programa matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon og adunay pagsubli niini sa matag adlawng Miyerkules ug Biyernes sa alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Live sa Facebook mga kaigsunan ang programa, ingon man usab makita kini sa YouTube o makita usab kini sa Parasat Cable TV sa TV5. Og ang mga pag-acknowledge mga kaigsunan sa naghahatag og suporta sa mga programa sa different radio station sama nining programa nga mabati matag adlawng Domingo dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental, sa Bay Radio Y Kurat FM, din gisuportaran kini sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente sa Women sa Barangay San Antonio, Madam Gaga Eugenio. Nagasuporta sila sa maong sibihan. Inguman usab ang atong pag-acknowledge usab sa chapter president mga kaigsunan dinhi sa Lipa, Batangas Branch, Brother GC Salazar. O ato sa magikumusta uban ang iyang mga kapamilya or pamilya uban sa iyang kasama sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. Ingon man usab ang chapter president mga kaigsunan dinhi sa Kinatarkan Island, Cebu, branch number 88, chapter president Albert Disabili. Ingon man ang kaabag niya mga kaigsunan sa maong katungdanan ang Vice Chapter President Brother Edito Disabili Jr. O usab ang Chapter President mga kaigsunan nga naghatag suporta sa atong programa dinhi sa DXPR Pagadian City, sa RMN DXPR Pagadian City nga mabati ang programa matagadong Domingo launa ngadto sa launa imedya ang takna sa kapunon. Chapter President sa Epil Sambuanga Sibugay Branch number 20 Brother Bernabe Bala. O gingon man ang Secretary Sister Roberta Junaldo. O ang legal counsel sa pagtulunan sa PBC mga kaigsunan mao kini si Attorney Ramel Carion, PBC Legal Counsel. O ato usab nga gipasalamatan ang sibihan nining RPN Dixkio Cagayan de Oro City
sa paghatag og certification. Sa basahon ko lang ang certification nga gi-issue. This certificate is presented to Philippine Benevolent Missionaries Association. And thank you for being our valued client. Your support and trust in us are very much appreciated. Given this 21st day of December 2022, during the Christmas get-together held at our PN Cosa Compound, Cagayan de Oro City, signed by the station manager, Ma'am Virginia Cirohijos. Thank you, ma'am. O ang among mga pagpanimbaya sa tanan nga nagasunod sa programa, labi na sa mga kaigsunan nga niyas tinipong bansa sa Amerika, nila ni Sister TC Kulihat, Sister Lily Kulihat Peterson, Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham, sa mga Amakiton and Hermias family, o labi na sa atong igsoon, Brother Nicodemus Niki Hermias. O usab ang mga pagpangumusta sa mga kaigsunan din sa San Francisco, Agusan del Sur, Brother Democrito Badino, dinis sa Prosperidad, Agusan del Sur, mga Ambrosio Verano family, o dinis Butuan City, Brother Dimitrio and Marina Hubay Campado. Ingon man ang atong igsoon Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos, ug sa kapika sa kinabuhi Sister Rosita Ko Mangalos, dinis Claveria, Brother Froilan and Gina Factoranan Mangalos, dinis Taguluan, Brother Jerry Idkila ug sa imong pamilya, sa tanan nga mga kaigsunan nga nasulod sa PBCM compound usab, kalakip sa mga pagpanimbaya, o ang mga higalan to nga mga salesman usab, kalakip kamo sa among mga pagpanimbaya. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana mga kaigsunan, atong i-display sa screen ang numero para sa inyong mga pangutana. Mao kini 0917-811-8882. O garon sa pag-isgot sa tema mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nini karong higayon na mga mahal namong tigpaminaw, ang atong pag-isgutan garon mo kini. Ang pagtratar sa tanang tao labaw na sa kauban sa pagtuo. Nganong atong gihimo ang mga pagtuon nga ang pagtratar sa tanang tao labaw na sa kauban sa pagtuo. Tungod kay nakasulat ka na sa Biblia o mao'y baruganan sa mga katawhan sa Dios sa pagtudlo niya na sa Dios. Nga adunay pagtratar gyud sa tanang mga tao og labaw na pod diha sa kauban sa gisgutan nga pagtuo. Tungod kay dili mailimod nga usa sa mga nakigkumbati atong ignon nga nakigkumbati kay ila man gipagawa sa social media sa PBCM International Facebook page nga ang ginikanan daw ni Danny Mabini o ni Aldrin Mabini wala kuno nato tratara, wa kuno nato hatagig pagtagad. Nganong dili man hatagan og pagtagad nga usa man ni siya ka presidente na ilit og natudlo ni Master. Kung doon na may dili nato tagdon ang gipasiatab nga doktrina nga wa magkadimao nga wala itudlo sa atong magtutudlo. Pero lisod pud og ato ning isulti og dili nato maipakita, brother, atong ipakita para ang mga katawhan masayod sila nga nganong naingon ani ang gidangatan og may timan-an pod nga kini pod nga prinsipyohan nila nga pagpapasulod-sulod og espiritu, pagpasulti og laing mga pinulungan napod ni sa mga born again Christian o sa mga Pentecostal church og atong ipakita, brother, ang ilang mga pag-comment lugar diha sa PBCM International Facebook page. Oo, Reb, atong basahon mo kini ang comment ni Danny Mabini sa ato ang PBCM International Facebook page. Mao kini ang atong babasa, tali nila ni Brad Ronnie. Nagaingon din si Danny Mabini, wala kami nagpatuo ni bisan kinsa, aron lang mapaangat ang buluhaton sa Espiritu Santo. Nihilak ko kay nasayod ko bisan sige og anha akong amahan aron istoryahon si Reb, dili man atubangon. Kay iya unta isurinder ang iyang buluhaton, dili man gani tagdon ug maanha sa sulod. Kini nga pag-akusar nimo Dan, bugat ni para kanato. Kay matod pa nimo nga wala man ka mo nagpatuon ni bisan kinsa aron lang mapaangat ang bulaton sa Espiritu Santo. Unya matod pa nimo nihilak ka kay nasayod ka nga bisan sige anha ang imong amahan aron istoryahon si Reverend, matod pa nimo dili man atubangon kay iya unta isurinder ang iyang bulaton.
dili man gani tagdon og maanha sa sulod. Pagkaanindot og mo na inyong giingon nga isurrender kay kanang pulong o surrender, nagpasabot nga dili na molihok, dili na ilihok ang atong prinsipyo kay surrender god. Kay kung ang usa ka panagubat tali sa pikas og pikas, imposible man nga kon mo surrender unya sige lang day gubat na ato maning mamatikdan og unsa ka tinuod. Kay kung mao pa, granting nga wala nato tagda kay kita maka nga isurrender na ng maong bulaton. Kanang pulong bang surrender paundang? Nahibaw ra ba ko nga dili pagpaundang para na pagpadayon? Kaya ang pag-ana sa imong ginikanan nako, wala ka makauban niya na. O ang hitabo nga giminsahian daw kuno siya ni Master nga pasudlan ko og espiritu pinagi sa pagpandong o bunyagan ko sa Espiritu Santo aron daw makamao ko og pagsultig mga pinulungan. Ato maning makita ron og unsa kining matanga nga pinulungan nga gihan-ay og gilitok sa imong papa. Kay nakabalo ra ba mi nga ang nakasulat sa Biblia mamulong ang mga tinud-an ni Kristo sa panahon nga gitugot o naa kanila pagsultig laing mga pinulungan na ay nasod nga tag-iya ni ana nga maong mga pulong. Karon, para ipakita nato nga ang doktrina nato nga gitudlo ni Master kaysa ato nang gisgutan sa unahan nga ang pagtratar sa tanang tao labaw na sa kauban sa pagtuo. Unsa ba ang gitudlo sa Biblia nga nasayod na kita niya na kay kita natuluan na ni Master busa ato na pong gipanudlo ngadto sa uban, Brad Ronald? Aduna ba'y pagpakita para nga atong buhaton para sa mga dili gani membro pagtratar lugar sumala sa nakasulat sa Biblia nga gitulo ni Master Rica nato? Ani-ari batong pagabasahon rib natay Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 7 ingon niini ang atong mabasa. Labot pa niini kinahanglan matinamod siya sa mga tagagawas ingon nga maayog dungog kay tingali unyag mahulog siya ngadto sa pagkabaladlungon og sa bitik sa yawa. Nakita nato mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsunan nga ang Biblia sa pagtulo ni Master kanamo amo nang gipadayon pagtudlo nga labot pa nini kinanglan matinamod siya sa mga tagagawas ingon nga maayog dungog. Ang Biblia kinanglan matinamod siya sa mga tagagawas ingon nga maayog dungog. Dili di ay kaya ang atong pagkatao o ang pagtratar, siguroon lang nato ang kauban sa pagtuo. Kinahanglan nga matinamod punta sa mga tagagawas nga sila makabilib lugar, makasumiter nga maayog dungog ta tungod sa atong gipakita kanila. Hain pang dugang payag sa Biblia kung magpakita tag maayong dungog, Brad Ronnie, para balang sa mga taga-gawa sumala sa pagtudlo na ni Master Rica nato? Sumala sa pagtudlo diri kanato ni Master Reverend, ang katawan sa Dios dili lang kay ang tagagawas mo ipakitaan og maayo nga gawi, kundi bisan pa ang ana sa sulod sa panimalay sa Dios kinahanglan pakitaan po og maayo nga mga gawi o buluhaton. Labaw na lugar diha sa mga kauban sa pagtuo, di ba? Oo, tinuod ka na. So kuhaon na to ang pahayag ni Apostol nga si Pablo. Ani ko mabasa sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Galacia, kapitulo 6 akong pagabasahon, bersikulo 10, ingon ini, busa sa mabatunan ta ang kahigayunan, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao. O, tanan gid ang gisgutan. Ilabi na, so doon na gipamugatan ni Pablo, ilabi na kanila nga mga sakop sa panimalay sa pagtuo. Nakita nato matinaw nga busa sa nabatunan ta ang kahigayunan buhaton nato ang maayo ngadto sa tanang mga tao. Ilabi na kuno sa mga sakop sa panimalay sa pagtuo. Ngano di man kuno tratahon ang imong papa? Nga sakop man sa panimalay sa pagtuo. Dili mahimo nga mapatuyangan ang imong baba nga magsulti-sulti lang tag ingon niya na. Maasertahan man ni karon. O gawas niya na nga kinahanglan di ay nga himuon pagyud ang labi pa nga maayo sa mga sakop sa panimalay sa pagtukon magbuhat man tag maayong bulaton ngadto sa tanang mga tao sa to pa
maayo ta sa panglantaw sa mga dili kauban sa pagtuo, dili membro na tagagawas, ug labi na sa mga sakop sa panimalay sa pagtuo. Unya, unsa pay tambag sumala sa pagtulo ni Master kanato para sa mga tagagawas, kanang tagaan ginatong pagpasakit ang mga tagagawas. Brad Deber, sumala sa pagtulo na ni Master kanato nga ato nang ipahayag. Na dili gid rib sumala sa pagtudlo ni Master diri kanato gikinahanglan nga magtahod ta sa mga tagagawas ug dili ta magpasiro ug kana biblikal na siya atong pagaprubahan. Mubasa tag Biblia kining may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 12 nagaingon ini, aron kamo mangintakos sa pagtahod gikan sa mga tagagawas ug dili magpasiro kang bisan kinsa. Matinaw, mga mahal namong tigpaminaw, kaklaro, oh. Aron kamo mangintakos sa pagtahod, gikan sa mga tagagawas. Tagaan day pud og pagtahod ang mga tagagawas. Og ang Biblia na yun, og dili magpasiro kang bisan kinsa. Kay kung pananglitan, ang mga tao nga wala sa kamaturan, tali sa kamaturan, kabalong mudala sa pagtahod. Kita na inon nga nasayod ta nga na nagtulo nato, o may Dios lugar nato. Busa ang tugon sa Biblia nga dili ta magpasiro kang bisan kinsa kung muhimo ta sa pagtawad sa mga tagagawas. Unya gihisgutan usab nga ilabi na kanila nga mga sakop sa panimalay sa pagtuo. Karon, atong ipakita mga mahal namong tigpaminaw nga diha sa PBCM Palace sa wala pa moagig pagkasunog, adunay nagbantay diha nga si Richard Ganyaman nga igsuon sa usa nato kakaubang ministro nga si Ronald Ganyaman. Mooy labing nasayon. Tan-aon ta ang imong gingon kung ang imong ginikanan sa pag-anha diya wala ba nato tratara o wala ba nato hatagig pagtagad kay matud pa nimo nihila ka kay nasayod ka nga sige og anha ang imong amahan aron daw ko istoryahon matud pa nimo. Pero dili man nako atubangon. Kay iya unta, matod pa nimo kay iya untang isurindir ang bulaton sa imong amahan, pero dili man kuno nako tagdon inig mo ana sa sulod. Patuyang ka man lag sulti. Niya ang priba, wa ra ba ka kauban ana, pero maay ka mo tumo-tumo ba? Okay lang ta, og naa siya sa pag-anha siyang amahan para buhian na nimo nga mga pahayag dinhi kang Reverend. Ang istorya godan mauni og mahimo naman lang tang makinunsaran sa espiritu ingon di ay niya ana ang matang og kinunsaran na tano. Magyama-yama na istorya. Yamingon ra ba din mo nga gipangsuhulan na mo ni? O say suhulan? Ha? Niyato lang patalinghugan, Brother, no? Ang gisulti o ang nasayra ni Richard Ganyaman. Ako to si Richard Kenyaman. Ang akong isulti bahin sa pag-anhin ni Leo Mabini. Kauban ang iyang mga sakop. Ug usa niya na ang iyang anak nga si Jundel Mabini. Ug na po ko isa nga nailan si Edward Rojas. Ug si Josing Sahorda. Kay ang tuyo manggod ni Leo Mabini nga sayang pagnganhi aron kumbinseron niya si Reverend kay matud pa ni Leo Mabini gimen sahian mo kuno siya ni Master bahin sa katulogon nga matud pa kuno ni Master kinahanglan kuno nga si Reverend pandungan aron nga makamao na kini mo istorya og lain-lain nga pinulungan matud pa ni Leo Mabini. Ug akong nadunggan ang tubag ni Reverend nga nag-ingon una-hunaon sa nako Ninong ang imong giingon nga mensahe sa katulogon kay nag-ingon ra ba si Master nga dili tanang mensahe sa katulogon tinuod kay natingala si Reverend nga nabaliman kay wala man magtudlo si Master nga magpasulod-sulod pa og espiritu aron nga magsulti og lain-lain pinulungan kay matud pa ni Master kay bisan gani ang yawa muhulam sa tingog ni Master nga kung imong pamation tingog yun ni Master ug matud pa ni Master unsaon naman ninyo pag-ila nga ako naman tong tingog inyong nabati ug ang akong mga pulong ug ang akong mga gipanudlo ug iya nagaling sulion dili na ako. O, nakita na to, no? Nga, nasayod si Richard
Kanyaman nga nung ni anha di ay siya dito kay lagi iya kong pasudlan lugar og espiritu pinagi sa pagpandong o bautismuhan ko niya kay aron daw makabalo ko og sultig laing pinulungan kay giminsayan ko no siya ni master sa katulugon. Unya akong giingnan si Leo Mabini nga ako sa nang hunahuna-onong kay natingala man ko nga nganong nasuli naman na nganong iya man kong ipagsultig laing mga pinulungan sama sa panahon sa adlaw sa Pentecostes nga nahitabo sa mga apostoles nga wala naman na sa pagtudlo ni Master kanamo mo na ibot ipasabot dawaton ko na ngano man nga kining tawana si Richard Kanyaman nganong nasayod man niya ato lang ipadayon og matot pa nimo wala tratara atong mapatalinghugan bradron og wala ba tratara sa maayo ang iyang amahan nga giingon nga iyang gihilakan kay wa kuno nako tagda. Okay, Reb, atong padayonon ang pagpaminaw sa pahayag sa kauban nato nga membros PBCM, Brother Richard Kanyaman. Sa pag-abot nila, sayo pa man to sa kabuntagon, i-entertain na yun sila ni Reverend, ipa-snack silang tanan, o sa diha nga miabot na po damting pamahaw, ipapamahaw, o nagpadayon sa panag-istoryahanay sa ilang tuyo, istoryahan ang ilang tuyo. O pag-abot na po sa tingpaniud to, ipapaniud to, o gani, bisan sa pag-abot sa ating snack sa hapon, ipa-snack pa sila ni Reverend. Gi-entertain sila pag-ayo sa ilang tuyo. O nga naman nga nakahibalo man ko. Tungod kay ako ang nagbantay sa grocery. Yan ang higayuna. O diha pug ko. Kay ako may sugoon sa diha nga magkuhag snack. Ako may sugoon ni Reb. Aron nga ihatag diha sa ila. So, nadungog yun ako tanan. Bahin kung unsa ang ilang giistoryahan. Oh. Nakita na to ang pagpamakak ninyo. Kaya ang pangutana, kinsa man na itong akong gipa-snack? Wa magkaka-snack. Kaya ka adtong tungura. Kinsa man na itong akong gipamahaw panahon sa tingpamahaw na. Kinsa man na itong akong gipapaniunto. Dayon gipa-snack pa. Pagkahapon. Itaon mo na. Unya wala tratara? Wala atubanga? Ang wa nako tratara nga kuhaa ang inyong prinsipyo nga matod pa nimo. Murag maayo ra ba pamation kay ni anha mo anha kuno kay isurinder na niya ang iyang buluhaton. Pero di man kuno nako tagdon kay di ko makigistorya. Pagkahaya-haya ana ka mo surinder ay di wala untay tinubagay. Kay kung pananglitan, dili pa tumao ang panahon. Kay nag-ingon ko natingala ko kay nigamit gug mensahe imong papa. Uwaton mo kus mensahe atong klaro na. Kay kung surrender man day ang hinungdan adto aron di na lugar mulihok. Naon sa may kalain na lugar karon sa panahon nga akong gideklara na nga dili na tinuod. Nganong musibag malagi mo? Nganong inyo manggipadayon lagi na? Mo insist man mo nga mo kamoy na sa husto nga pamaagi. Nya nagbinakaka na hinoon nga wala kuno atubanga. Unsay wa atubanga? Sa ikaduhang mga pag adto-adto na dili naman kaayo nako tagaan o gidugayon kay inig paluap niya kay niingon man ko nong Leo kay giminsahian man di ay ang imong kaugalingon giminsahian man di ni master nganong mahadlok man si master magminsahi nako ngayaman kong anak Kana. busa paabuta lang kung magminsahi si master kay bisag gitudlo niya nga wala naman na unya iya diyang usbon sa diyang nipahulay na siya agwantahon kun lang na balag mapildi ko sa ubang reliyon. Kay ang ubang reliyon, nasayod sila nga wala na ng pagsultig mga laing pinulungan. Kay ipabalik man ka ni Master. Unsa may kahadlokan ni Master rin ako nga magmensahe, nga wa siya mahadlok nimo, nga iya kang tao o niya ako iyang anak. Mauto nga, iko nga, wala pa man magmensahe si Master rin ako. Dili man yun magmensahe si Master, nga pabunyag diha, aron makasulti ka naglaing pinulungan. Kaya ngano, humanan niya gitudlo diri ka nako. Og gani ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo sa wala pa na gitagna nga hunungon, ila ka nang gigamit gani si Apostol Pablo nagpandong diya kang Timoteo.
Unsay priba Brother Ronnie sumala sa Biblia? Okay, ani ang prueba sa tudlo ni Master nga ang mga tinunan sa unang panahon mo nag-exercise ana. Si Pablo nagpandong ato sa iyang masig ka magtutudya kang Timoteo. Basahon ako rib ang Biblia nga may tatak 70 Adventist Church at ko mabasa sa ikaduhang Timoteo, kapitulo 1, versikulo 6 ngadto sa city ingon ini. Ang pagbasa na to. Tungod niini, ako magapahinumdum kanimo, nga buhion mo ang gasa, nga anaa kanimo gikan sa Dios, pinaagi sa pagpandong kanimo sa akong mga kamot. Morning nabasa sa 6 nga bersikulo, sa 7. Kay kita, matud pa ni Pablo, wala sa Dios hatagig espiritu sa katalaw, kundili sa espiritu sa gahom, og sa gugma, og sa pagpugong sa kaugalingon. O nakita na to. Mayong timan-an nga sa bersikulo 6 nga nag-ingon si Apostol Pablo kang Timoteo, tungod ni ako magapahinomdom kanimo. Sulat man ni Apostol Pablo kang Timoteo. Nga buhion mo ang gasa nga anaa kanimo gikan sa Dios. Pinaagi sa pagpandong kanimo sa akong mga kamot. Kay siya nagpandong ni Timoteo. Si Pablo. Si Apostol Pablo, kay matok pa niya, kay kita wala sa Diyos sa tagig espiritu sa katalaw. Siyempre, italaw ba na sibuga na, nga mao pa man na ang sinugdan sa pagtudlo. Pero sa Biblia, doon kay si Pablo nagsulti niya na, aron makabalo pod katong iyang mga gipangpandungan nga sila pod maghimo sa pagpandong. Pero may instruction ba si Apostol Pablo, Brother Ronald, nga magpataka na lang pod og pagpandong-pandong kung nagsugo siya? Kay permiro, yang gipandungan si Timoteo, kanya nagsugo na pod siya nga kinahanglan nga sila na po'y mohimo sa pagpamandong. Maumaning ilang giawat ka pandungan ko nila aron magsultig laing pinulungan. Pataka-taka ba lang pod og pagpandong? Ang instruction ni Apostol Pablo anarib nga dili magpataka og pagpandong. Ang Biblia atong pagabasahon ang puriba dinhi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa nakasulat sa unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 22 ingon ini nga atong mabasa. Ayaw pagdali sa pagpandong sa mga kamot kang bisan kinsa, ni magambit ikaw sa mga pagpakasala sa ubang tao. Bantay nga magmaputli ka sa imong kaugalingon. Kung mao, matinaw. Ang nakasulat sa Biblia, ayaw pagdali sa pagpandong sa imong kamot kang bisan kinsa. Na para sa kasayuran sa tanan, unsa may tumong, nganong pandungan. Ang purpose niya na, para magsulti ka og laing pinulungan o laing lingwahe. Unsay puriba, Brother, nga mo nay gipakita lugar purpose nganong pandungan. Nate pagabasahon reb kining may tatak nga Biblia SDA kon 70 Adventist Church nga Biblia dinhi sa buhat 19 bersikulo 6 nagaingon ini. Og sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang mga kamot, ang Espiritu Santo mikunsad kanila. Og sila na nagpanulti sa laing mga pinulungan og na naghimog mga propesiya. Oo. Kita na to nga ang mapandungan sa mga kamot, magahimog propesya o panagna o magsultig laing mga pinulungan. Muna ang instruction ni Apostol Pablo nga gihatag niya kang Timoteo sa uban pa, pero dili magpatakag pandong-pandong. Ha? Nakaron, muni ang nahibaluan namo tungod kay gitudlo man ni Master. Tungod niya na, tungod kay gi-exercise man to nila. Nag-ingon ba si Apostol Pablo sa ilang panahon? Kay si Pablo may nagsulti ana. Si Pablo gyapoy mo explicar. Kung mapuhasa ang gisulti ni Pablo sa sinugdanan, dili mi mupuhas og wa magsulti si Master din namo. Pero nahibalo man ta nga kung mayos Master nga napuhas na, ingon man siya, isandig sa Biblia, di siya nanudlo. Pero ana, dayon among buhaton. Karon Brother Ronnie sumala sa Biblia. Tungod kay naapa man ang pagsugo sa pagpandong pero dili magpatakag pandong-pandong lang pod. Gisulti ba gyud nga wala gyud idili kana sa sinugdanan kanang pagsultig laing pinulungan, Brother Ronnie? Naka-record ka na sa Biblia, Reverend, nga sa panahon gi-exercise ka na, matud pa ni Pablo, wala na nila gidili ang pagsultig nagkalalaing pinulungan Sa sinugdan. sa sinugdan. Og mo po nagitudlo ni Master Derek kanato nganong nasayod ta nga naa na sa unang panahon sa kang Kristo ang pagpahigayon ana nga sadyang mapandungan ang epekto makasultig nagkalalaing pinulungan. Og maura ba pud ni ilang gipudyot gani, Brother Ronnie? Nood ka na, Reverend, kining maong teksto nga akong pagkabasahon. Ang inyong gipudyot
napudyot po na namo. Wala Pero ka- ang among mapudyot karon, di na ninyo pudyoton inyo nang buhian. Mo man problema kaya mga teksto nga inyong gipanggamit gisundan namo among gipudyot pero kung counter nimi sa teksto dili na ninyo dawaton. Pagka di na maagwanta, mingon din, ang mga kinunsaran, dili magbase sa Biblia. Oo. Hilabihang bakaka. Nasa dihang na prubahan nga mubase di ay na wa na gid mo katingog pud na. Basahon ako ang Biblia. May tatak 70 Adventist Church gyapon sa payag ni Pablo. Unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 39 gingon. Busa, mga igsuon ko, tinguhaan ninyo sa dakong kasibot ang paghimog, propesya mo man ang pagpanagna. Og ayaw ninyo pag-idili ang pagsultig mga dila. Nakita nato, kami ba'y na ignorante? Ayaw pag-idili ninyo ang pagsultig mga dila o tinguhaan ninyo sa dakong kasibot ang paghimog propesya. Di pod idili ang pagsultig mga dila sa laing huban na sa Biblia ang pagsultig laing mga pinulungan. Pero tanawang inyong gipagarpar. Gipakita ba sa Biblia, Brad Ronald? Asa may dako nga may gibug-aton ang paghimog propesya nga kanang panagna o ang pagsultig mga dila o laing pinulungan nga mao ni ilang gipasiatab diin ang dako nini. Gipakita gyud sa Biblia rib nga mas dako pa ang paghimog propesya ni ana. Ang nagsulti, Ang nagsulti na mao si apostol nga si Pablo. ang nagsulti ni ana nga dili-idili ang pagsultig mga dila o ang pagpamandong dili magpataka si Apostol Pablo ra gyapon. Hain ang Ani atong Arib? nuntan karon. Atong pagabasahon natay Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 5 ingon ni atong mabasa. Buot ko nga kamong tanan magasultig mga dila apan labaw pa niini nga unta kamo managhimog propesya. Ang nagahimog propesya labi pang dako kay kaniya nga nagapanultig mga dila. Gawas kun adunay magahubad sa kahulugan ini aron ang iglesia mapaligon. Mga mahal lamong tigpaminaw, mga kaigsunan. Nakita nato nga kinanglan trataron ang mga tao hatagag pagtagad, ang mga tagagawas pinagi sa pagtahod, labi na sa kauban sa pagtuo. Pero kung kauban man sa pagtuo, unya tagaan nimo pagtahod, tahuron mo gina, apilo na lang nimo ang prinsipyo nga dili may mao, wala na'y apil sa pagtahod. Ha? Kay nga naman, matinaw nga ang paghimog propesya kung pagpanagna, labi pa kini nga dako nga bulaton kaysa pagpanultik laing pinulungan. Di ba tamawawa na? Gihatag ang pagpatinaw ni Apostol Pablo, dili ang paglubog. Gihatag ang kaalam ni Apostol Pablo sa pagpaybalo nini, dili gihatag niya ang kalamlam. Kay kung musibag kita karon sa sinultian ni Apostol Pablo, siya may nagingon nga adunay pagpandong pinagi sa mga kamot aron masudlan, makonsaran sa Espiritu Santo aron magsultig laing pinulungan. Siya po'y nagingon nga dili magpatakag pandong. Ang pangutana, Berdone, Okay. ang pagpamandong, maumani ang pagsulti na dayaglaeng pinulungan, pagpakonsad. Sumala ni Apostol Pablo, padayon ba ang pagpamandong? Nga mo ilang gikopya-kopya, brethren? Ang tubag niya na Reverend Dili. Nakita mo na. Basig nagbaka ka, brethren. Wala ta magbaka kay unang-una si Master may nagtudlo diri kanato og naka-record kana sa Biblia nga ang pagpahigayon sa pagpandong dili na magpadayon. Na kini ang inyong tubagon kung dili man ni tinuod. Hain, brethren. Okay, niya sa pahayag gyapon ni Pablo Rib sa Biblia gyapon nga may tatak 70 Adventist Church ang akong gamiton sa pagbasa sa Hebreanon kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 2 ang akong pagbasa ingon ini. Busa biyaan ta na ang nahaunang mga tuluuhan mahitungod kang Kristo ug manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong sa dili na pagpahimutang pag-usab sa sukuranan sa paghinulsol gikan sa patay nga mga binuhatan og sa pagtuo ngadto sa Dios. So mao niya tong nabasa sa bersikulo 1 nga matud pa ni Pablo, busa biyaan ta na ang nahaunang mga tuluhan mahitungod kang Kristo. Kaya doon ay pag-uswag, brethren. Tinuod ka na, Reverend. Sa bersikulo 2 niya diri ang atong mabasa gingon og sa pagtulunan mahitungod sa mga bautismo kalakip na lugar nga gi-emphasize nga mao ni pabiyaan kay mao kana ang naunang tuluan mahitungod kang Kristo og sa pagpandong pinaagi sa mga kamot og sa pagkabanaw sa mga patay og sa hukom sa silot
nga dayon. Basta matinaw kayo nga kanang pagpandong sa kamot nga gihimo ni Pablo sa unang panahon, Nga ang resulta, makonsaran sa espiritu og magsulti na dahil nagkalanglaing pinulungan, pabiyaan dahil ka na kay ma-part ka na sa naunang tuluhan may tungod kang Kristo. mga mahal lamong tigpaminaw, kamo nga namati og di mo bungol. Kamo nga nakakita kayo pamahalap. Unsa man? Inigsusi ninyo sa Biblia kining among gibasa, di mabasa? Nga biyaan ang tulan may tud kang Kristo. Kay adunay pag-uswag og ang pagtulunan may tud sa mga bautismo og sa pagpandong pinaagi sa mga kamot. Sumala sa atong nabasa sa Biblia. Nya ang epekto niya na magsulti kag laing pinulungan. Nga naman, tungod kay kana mo'y priba nga wala o dili na maipagpadayon. Unya, unsa man lugar kanang biyaan? Padayon? Ang mga dako kayong pangutana, biyaan, ang biyaan padayon na. Unya, kanang kung biyaan unya padayon o kanang padayon biyaan, sulion na to. Nga unsay priba gyud nga mauni ang unod nga dili kini bukog brad deber nga ang pagsultig laing pinulungan giklaro sa Biblia nga gipawala na sumala sa Biblia dili sa tablia kay ang tablia imnon man na ay nang priba nini brad deber. Ang pribang hanawon pag yun na siya, kining ang buhing pulong nga Biblia na to pagabasahon. Dinhi sa unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 8, niya ikama na to sa Diyos. Nagaingon ini, ang tanang pinasahing hiyas, nga gihatag sa Diyos kanato, may katapusan. Apan ang gugma magpadayon hangtod sa kahangturan. Muabot ang adlaw nga ang propesiya, pagsultig laing pinulungan, ug ang pinasahing kahibalo mahanaw. Klaro kay tanandiri. Nya sa Jis nagaingon ini, apan sa higayon nga moabot na ang pagkahingpit, ang pagkinahanglan niining mga gasa o hiyas nga dili hingpit matapos ug mawala na. Nakita nato mga mahal lamong tigpaminaw nga ang tanang pinasahing mga hiyas nga gihatag sa Dios sa bersikulo 8 may katapusan. Pero ang gugma mo'y magpadayon lang hangtod sa kangturan, moabot ang adlaw nga ang propesya, pagsultig laing pinulungan, ug ang mga pinasahing kay balo, mahanaw, naday mahanaw, magpabilin. Matay po ng inyong sinabtan. Unya, kami hinoon, matod pa ninyo, bisan pag mahurot pa ang PBC compound pag testimonyo kay matod pa ninyo, gisuhulan. Ang Biblia, granting, na matod pa ninyo gisuhulat. Bunga tos ilang nasayran sukad pag kasulod nila sa PBC nga wa mag-exercise si Master Niana. Kining Biblia gisuhulan po nga walaon na ang pagsultig mga laing pinulungan. Kasi nagsuhol para masulat diha nato nakita ang kapunggak sa rason. Og sa sako pa dili kasudlan kay labihang busluta. Busa mga uman gani, nga sa panahon sa atong bayaning Dr. Jose Rizal, doktrina apil na to si Rizal. Wala na si Rizal magpakita nga ang mga lingwahe nga kaugalingon nimo imong limtan kay moadto kas laing pinulungan. Ang gusto ni Rizal, tanang pinulungan, puros na equal, walay pagpalabaw-labaw niya na. Pero gidoktrina ninyo nga dili mahingpit ang pagka-espiritual o dili makasultig laing pinulungan. Lupig ninyo si Rizal, bright mas si Rizal. Pero yung ni Rizal, kanang tanang mga pinulungan, maora na. Walay pagpalabaw-labaw niya na. Gani kung imong biyaan ang kaugalingon nimong pinulungan, ay magsiguro ka sa laing pinulungan, baho pa ka, anghit pa ka sa langsa nga isda. Unsay priba, Brad Deber? Ni Arib nati pagabasahon nga Jose Rizal, life, works, and writings of a genius writer, scientist, and national hero. Dinhi na to pagabasahon sa pahina 16. Mao kini ang giingon dinhi. Naihiding diri, to my fellow children. Mao kini ang gisulti, whoever knows not how to love his native tongue is worse than any beast or evil-smelling fish. Tagalog and the Latin language
are the same, and English and Castilian and the angel's tongue. So pareha ra gyud. And God, whose watchful care over all is flung, has given us His blessing in the speech we claim. Nga kung basahon na to sa Bisaya, nagaingon niini, mao kini ang hiding sa akong mga kaubang kabataan. Dayon, mao kini, bisan kinsa nga dili makahibalo sa paghigugma sa iyang lumad nga pinulungan, mas grabe pa sa bisan unsang mananap o baho sa isda. Ang Tagalog ug ang Latin nga pinulungan managsama og English og kinatsila og ang dila sa mga manulunda. Og ang Dios kansang magbantay sa tanan, gilabay, naghatag kanato sa iyang panalangin sa pulong nga atong giangkon. Oh, matinaw ang gipahayag sa atong bayanang Dr. Jose Rizal. Nga matod pa niya, bisan kinsa nga dili makibalo sa paghigugma sa iyang lumad nga pinulungan, kanang imong kaugang pinulungan, kay magpasiatab mo adto siya laing pinulungan. Mas grabe pa ka sa bisan unsang mananap o baho nga isda. Natoy baho ang isda, pero baho pa kaniya na. Kay matod pa ni Rizal, ang Tagalog ug ang Latin nga pinulungan managsama, ug ang English ug ang Katsila ug ang dila sa mga manunda kung doon na may pinulungan parihas tra gyapon ka na. Busa dili kay himuong doktrina nga maaygon nga magsulti taglaing pinulungan aron makasabot, mamimbro, musamot daghan ang PBCM. Musamot? Di ka mo itos? Kay inyo man kung bautismuhan, pandungan sa imong papa aron makasulti laing pinulungan. Pamation ta ang pinulungan nga gisulti sa imong papa. Og pangutan-on tamog haing na sura ang nagsulti nini. Mura man hinon gani nig nagchinabakano. Maglisod ka og unsa ba ni? English ba og di ba? Niya ang atong priba, Brad Ronnie, Brad Ronald, Brad Eber, sumala sa pahayag sa pagsultig laing pinulungan sa iyang amahan. Atong paminaon. Muna mga kaigsunan ko sa laan painting, luos fisyo na ang marali arasi in mind that in kuswiti mo. I want the arma. I want to listen to fisyo avoid and low and mind. He will raise your face to now pano in mind that in mo. Muna mga kaigsunan. Kita mo na, unsa man lugar ng Aywandulise. Atong i-challenge di sila May rebelde. atong ibalik ba? Atong ibalik Aywandulise. Eh, Katong yapon. atong paminawan. Alaan painting, luos fisyo na ang marali arasi in mind that in kuswiti mo. I want the arma. I want to listen to fisyo avoid and low and mind. He will raise your face to now pano in mind that in mo. Na, Muna mga kaigsunan. question. Kisay tag-iyan na nga nasod nga pinulungan, Brad. Kada mo na atong i-challenge be, kinsa may inyong matudlo ana nga haron nga mahibaluan na to nga kanang gilitok sa inyong amahan, dunay nasod nga nanag-iya ana. Oh, aber? Kay kung dili mo makahatag ana, mahimo gyung katawanan nang gibuhat sa inyong amahan. Bisan pa gani, Brad Ron, matinaw na sa Biblia, bisan pag ato lang ihatag nga na Nay ana. nasod. Nainasod ana, bisan wala ra ba? Wala on mangyapon ang pagkitog nagkalalayang pinulungan, pero i-challenge na nato sila rip unsang nasura na nga matang sa pinulungan. kinsay nagsulti og nakahibalo minana si Master. Si Master yung gisupak, oy, nakasulat sa Biblia ang among gisugilon. Onya, onsay dugang puriba nga tanawa sa inyong pagpasulod-sulod inyong papa dito sa Kambantog o sa asawa sa chapter president nag-confirm nga si Rosita Digorio kay ang iyang bana chapter president po dito si Juanito Digorio. Unsay gihimo niya atong patalingugan ang mismo niyang nasinatian kay lagi maghimo man kuno gani siya pundok sa pagpasulod-sulod og espiritu. Di kung maghimo meaning nga wala din na sa PBC kay chapter president man na asawa man na chapter president nganong inyong giadtuan
Kay wala lagi na nga doktrina sa PBCM. Nya atong patalinghogan, mga mahal namong tigpaminaw. Okay. Ako si Rosita Digorio, Branch 41, Kambantong, Ormoc City. Nga, dahil sa Kisilio Mabini, nag-awag ka namo na magpasulod og espiritu. Di na sa amo ko gulingon. O niya karon, nanmuha kami na gitambungan namon. Karon gisudlan ko. Wa man ko kahibaw kung sa istorya na ito kay o niya, wa man ko kahibaw sa paghubad ato. Wa man ko kakasabot. O niya, nasudlan si Marina na kuan amon membro. Kapin siya sa kabuan na ida pagdada. Walain makadapo kung dili ako ra kay bugnoon maniyaan uban na mo dapo. Kaya ako gito si Parilio na pauli aniga, pawasong katon espiritong daotan. Di naman siya makakuwang ba? Problema na kuno na sa nasublan kung dili pawason. Sa pagpawas na wala mo kahibaw, o sa pagpawas. Kaya espiritong daotan man ang isulod. Kaya kamo ito yung piksi Parilio na pawason, di man siya kamauna magpawas. O niya, nasublan si Marina na kuan amon membro. Kay itong dautan man ang isulod. Nakakagaling mo kay na wak man ang isulod niya. Ako gigunitan siya kay kung lupad man lagi mo kalkag ng buhok. Ay bisan din na sa amo sa kuan katon sa house na hinday na siya oy. Di ka sa kwarto ato sa luwang hilupad. Naay ako nang dumanan, akong tudlo na piang di ako ngani oy nga balik ko. Kay nalubag man kay paghawi ko niya. Ang iyang sinina ako gisang budre sa ako kamot. Aron dili siya makalupad. Mao to na nalubagan na akong kamot mga tudlo mao na nga piang na ako lang ingunit. Kay dili naman siya pagunit sa uban o nga di pud kadapon uban kay bugnuon man niya. Mao to na giingnan ko siya na dumduma si Master, isinggit ang nga ni Master, aron mukaw na espiritong daotan. O niya, dili, nagkadapo ang uban na mga membro. Bisa siya na ito, nagkadapo, ako rin makadapo. Kung sila, naglupan, o niya, singhagan na ako na, ipagawas na ni mo espiritu na insulod din na di mo na daotan. Sangpit ka Master, giingnan ko. Sangpit ka si Master na nga, kaya mukaw na. Di bang yun sila mo istorya, di lang ko na di ka mo sangpitan Master, bilahan pa ka. Dahil wala ilain ka, di mo na makadapo, kundi ako ra. Singgit ako pa, sangpitan Master. Asa din na nanging singgit siya sa nga ni Master, din pa, na ulian na siya. Auto na, naingon ko lagi, na asa na pag-utro pagpasulod-sulod kung pa si Parilio. Imbalik nga na si Parilio sa Kambantog, ikumbinsil kami na magtukod lagi ni Anang pasulod-sulod. Wala na kami mo uyon. Kay giingnan ni Juanito na dili na may pani. Kay maura mangyapon, di ka man makahibaw o pagpahawas o ganay mo sulod. O, wala siya mo balik, di ka niya ito. Libaran ni Juanito. Oh, nakita na to ang nisulod. Wak-wak man kuno gani ang nisulod kay nikalkag man ang buhok. Kuyawa. Mao de ito nga katong gipandungan nila ni Pedro Pianyar og ni John Del Mabini, sila na po'y namandong. Oh. Mao de itong napatay na inon to si Tupila Cabusas. Kay basi aning sinultihan sa asawa ni Juanito Digorio, amo po ning gisulan. Ha? Nga mamugno man gani. Unya, kay mamugno ni kalkag ang buhok ni Daib kuno. Napiang manggani kuno ang iyang tudlo kay mulupad man. Kay nagapos man ang iyang tudlo kay iya mang igibugkos sa iyang sayal. Unya kay nalubag man kay nabitik man ang iyang tudlo. Mutong nalubag handumanan kuno to napiang. Nya nibalik pagud si Leo Mabini. Di na kuno sila magpasulod og espiritu kay magtukod lagi kuno pundok nga kanang magpasulod og espiritu. Na mga tao man ni Master inyong gikonbenser. Sus.
isurrender rin na. Mo na ako kay isurrender. Dili ang pag-anak ninyo surrender, kung dili makikumbati. Na adabe. Kay wa man may gikanlukan. Atong klarohon na. Sa Biblia, wala na. Kung atong itudlo ang wala na sa Biblia, asa mong basihanan? Mao bitong nidangop mo nga matod pa ninyo ang mga kinunsaran. Wala na magkinahanglan og Biblia. Nakaron, atong patalihugan ang kinunsaran nga tag-iya sa pagsultig laing pinulungan nga mo'y author niya atong patalihugan imong amahan. Ako kay gipakuha man ko niya kay unsay tuyo nga iya kong gipakuha kay tungod anaa kuno ko'y kasayuran. Muna ang sitwasyon din na. Muna nga gibuhat nako ni karon aron masabtan sa mga tao nga nagtuo kang master kay si master wa man din na ang iyang lawas pero dili tubag og imong pangutanon kay si master karon suma sa akong gikasulti tuwa siya sa Jordan unya sa Jordan hantod nga nag-ipon sila si Kristo. Nakita na to ang kinunsaran. Gipana kuno siya ni master. Kay siya daw kuno may kasayuran. Ang atong doktrina si Master Espiritu Santo. O kay Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. Unsay priba, Brad Ronald? Ani ang puribarib, natay Biblia nga ang pulong sa Dios. Atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Juan kapitulo 14, bersikulo 25 ug 26 ingon ining atong mabasa. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Matod pa sa tong Ginoong Kristo. Apan kun makagikan ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako, siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang og magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gingon kaninyo. Kita nato na nga ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. Nganong kuhaon pa man niya si Leo? Kay may kasayuran kuno. Unya hangtod nga kay siya may kasayuran, kay si Master kuno, mao nang iyang gilihok na karon. Iyang gipemos lang kay ni pahulay naman. Kay si Master dili na kuno musulti. Di siya nalay musulti kay siya may gikunsaran. Si Master kuno, tuwa kuno sa Jordan, nag-ipon sila ni Kristo. Mga malamang tigpaminaw, pagkakatawanan raman ni ug mao ni kinunsaran. Si Kristo sa buhi pa, sawa pa siya patya atong klarohon. Sa kasaysayan ni adto siya kang Juan Bautista sa Jordan. Unsay puriba, Brad Ronnie? Okay, ang puriba. Unsay tuyo? Okay, ang tuyo nga niadto si Jesus sa Jordan ngadto kang Juan Bautista aron sa pagpabautismo. Niya sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, basahon ako sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 13. Atong i-display screen ha, morning puriba. Og niadtong panahon na si Jesus gikan sa Galilea miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Morning kasaysayan nga miduol, morning kasaysayan nga miduol si Kristo kang Juan Bautista kay magpabunyag siya dito sa Jordan. Dili aron magsulti siya laing pinulungan kay Dios God. Pero sa kasaysayan ni Kristo humanyag bautismo ngadto sa Jordan diha kang Juan Bautista. Unsay gisulti ni Kristo, Brother, sumala sa pagpahayag na niya dayon. Human nga gibautismohan siya ni Juan Bautista dito sa Jordan. Niari ba itong pagkabasa rin, bugamit tag Biblia, kining may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church din sa Mateo, Kapitulo 20, versikulo 28, nagaingon ini. Maingon nga ang anak sa tao, mianhi, dili aron siya pag-alagaron, kundili sa pag-alagad, ug sa paghalad sa iyang kinabuhi, sa pagpakamatay, ingon nga lukat, alang sa daghan. Sa ato pa si Kristo, mga mahal namong tigpaminaw sa kasaysayan, humagbautismo ni Juan dito sa Jordan. Nagdeklarar nga ang iyang pag-ani, paghalad, pagpakamatay, kay para paglukat sa daghan ang mga kasalanan sa mga tao. Karon, asa man si Kristo human,
siya nagpakamatay, Brad Ronald. Tuwa ba si Kristo sa Jordan? Niipon ang atong magtutudlo? Dili sa Jordan Rib. Kundili ang atong Ginong Hesukristo, milingkod didto sa halangdon sa kahitasan. Ang puriba atong pagabasahon, dinhi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, dinhi sa nakasulat sa Hebrewanon Kapitulo 1, versikulo 3, ingon ini ang atong mabasa. Kini siya, ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios ug tukma nga hulad sa iyang kinaiya. Mao ang nagasapnay sa kalibutan pinaagi sa gamhanan nga gipamulong niya sa nahimo na niya ang pagpanglinis sa mga sala sa katawhan. Siya milingkod sa tuo sa halangdon sa kahitasan. Ang pagpakamatay ni Kristo, paghalad, paglukat sa sala sa daghan. Muning ingon nga paglinis sa mga sala sa katawhan, asa siya? Milingkod sa tuo sa halangdon sa kahitasan. Aman ning kahitasan, Bradron. Sa Jordan, matod pa sa kinunsaran sa Espiritu sa pagpromote sa ilang papa. Ang tubag niya na, kanang kahitasan tuwa na sa langit, tuwain taon na dito sa Jordan, mga mabini pamilya. Masahon ako natin ang pulong sa Dios ng Biblia Rib. Muot-muot po diay. Dugang bahaya nga kanang isulti sa imong papa, wagin mo takdo na sa Biblia o sa prinsipyo sa Dios. Ang pulong sa Dios ng Biblia, ni ko mabasa sa Kolosas, Kapitulo 3, versikulo 1, gingon. Busa, tungod kay kamo nabanhaw man uban ni Kristo, tinguhaan ninyo ang mga butang nga atua sa langit. Atua sa langit ang dapit diin nagalingkod si Kristo sa tuo sa Dios. Wa di ay sa Jordan. Kung mao, kay katong pagsulti niya laing pinulungan, sa unahan, maumani nga nagsulti na po siya, si Master di naman kuno makasulti po sa iyang gilihok, ay gipanik kuno siya ni Master, kay siya man kuno ang may kasayuran na, kay si Master tuan na kuno Jordan, ipon kang Kristo. Pagbasa sa Biblia, tuwa man si Kristo sa langit. Busa gani paabuton karon sa nagkalalaing mga relihiyon. Na kumusta man? Ang kinunsaran, kumusta man ang kinunsaran? Wa man lagi magkinimao ang explanation. Makita nato nga kadto diyang iyang mga pinulungan nga gisulti, wa po'y tag-iya nga nasod niya na. Busa mga mahalamong tigpaminaw, nakapakadaghan pa nga hisgutan namo. Kang among tuyog tumong. Og kini sila dili lang buktot, lisod maghiluton og buktot na. Kung piang lani nga piang, mahilot pa. Pero kung dili sila magpahilot, nagpasabot sa sinabingay nga hilabihan na gyud diay pagkabuktuta ani. Why mga manghilotay nga mapasalig nga mapanormal pa niya ang buktot sa likod og nabuktot naman ni. Ang tudya ang among ikalagad kaniyo sa kalan na lamang sa among magtutudlo. Pastor Tomas di Hinisinor hinaot nga sabtan ninyo kining mga kamaturan. Kining yung alagad, Ebanghilista Reverend Charlie Unyog sa ngalan sab sa kauban ang mga ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dibsri Saba. O giniusab si Brother Ronald Canyaban. O giniusab ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos kami hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.